Dito sa Zamboanga del Sur, malampuso ng tulo ka adlaw nga Community Solidarity Mission dito sa lungsod sa Bayog, Zamboanga del Sur. Ipasiugdahan kini sa Advocates for Peace uban ang Rural Missionaries of the Philippines, grupong karapatan ug mga church leaders. Tuyo sa mission ang pagtabang sa komunidad nga apektado sa large-scale mining operation sa lungsod. Ang bayog giila nga ecologically abundant nga aduna pay mga fauna ug flora varieties. Ang mga indigenous people sama sa Subanen sa lungsod nalambigit sab sa traditional small-scale mining sa dapit, diin abunda ang mga mineral sama sa gold, silver, copper, manganese ug uban pa. Apan matod sa AdPeace na hulga ang kaanindot sa dapit tungod sa dagkong mina sama sa Canadian mining company Toronto Ventures Incorporated nga mipahigayon og open pit mining operation sa halos 5,000 hectares. Duna sa gitaho nga pagpamatay sa dapit nga gilambigit ngadto sa operasyon sa minahan. Duha ka giingong biktima sa pagpangabuso sa gwardya sa TVI Mining gipresenta sa mga organizers sa mission. Matod ni AdPeace convener Bishop Antonio Ablon sa Philippine Independent Church, aduna pay 30 ka mga biktima sa pagpangabuso.